Sulti naman sa kauban kayo na, pero ako lang rin kayo, magulaing di pangayos Ginoo nga, o siya ako sir, siguro na sa masod sa kuno na, kaya yung padayan. Okay, kung sa pulong sa 1 Timothy 2:4, but sa Diyos na maluwas ang tanang tao o makahibalo sa kamaturan. Gusto na sa Ginoo, gabi po pumatay ang tao nakabalo sa kamaturan. So, sa kamaturan, kanang nakapatik dyan sa Bible, mao ka na ang kamaturan. Di padayag sa Ginoo. Saan sa mong kamatayon, ang buday sa Ginoo, di po ka mamatay, maluwas ang tao o magkibalos kamaturan. Mao na ka na iyang hindi kayo balik din nga verse na to, lungog naman din eh. Pero ang pag-aplikar na lang mga igsoon, ato ka na buhaton mga igsoon, dili yakura, kamusat ato na pagkabuhaton kay gusto sa Ginoo di ikaw maluwas ug makabalo sa kamaturan. Mao ka na mga igsoon, dili sa kalibutan mga igsoon, ipakita ni Kristo ang iyang gugma ngani kanato. Muna nga pagbuhat kita mga maayo mga igsoon, kay dili sa kalibutan mga igsoon, kaya yung nadungog doon ay impirno rin sa langit ug doon ako'y langit. Mo na nga magbuhat kita maayo. Mga igsoon nga atong mabasa diri mga igsoon sa Roma 5 versikulo 8, hindi ko nang pulong diri, apan dipakita sa Diyos kanato ang kitaon sa iyang paggugma kanato kaysa makarsala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Tanawa ra may igsoon, mao kana ang dipakita ni Jesus sa iyang gugma nga ni kanato, nagpakamatay siya alang kanato. Kay ngano man katungod kay dako sa paggugma kanato ug dako kita paggugma sa kalibutan, kita matanan igsuon ta ni Kristo. Kaso lang si Jesus may kamagwangan, mao kana mga igsuon, mo na nga din sa kalibutan ipakita ang atong paggugma nga to sa isip katao. Dili kay ni gugma ka lang sa mga asawa, lakit na yung si katao mga igsoon atong gugmaon. Kaya naman si Kristo gugma niya ang tahang tao, way gipili. Kaso lang ang tao doon ay pagpili. Mao kana mga igsoon, nagpakamatay si Kristo alang kanato mga igsoon. Tungod sa iyang dakong gugma, si Parigad ang iyang itong anak gipadala din sa kalibutan mga igsoon. Mo ka na mga igsoon, nga tanan din mga igsoon, igsuon ra kita sa espirituhanon. Kaso lang ang dunay mga lalaing mga apelido, makaingon jud nga dili igsuon, pero sa espirituhanon igsuon ra tanan mga igsoon. Mo ganun gipakita ni Kristo ang gugma nga ni kanato. Mga igsoon, mo kana di pa na lang yung buktong anak ni sa kalibutan. Kaya aron ang tanang mo to kanya maluwas. Atong mabasa diri mga igsoon sa John 3:16, sige na magginikadungog ninyo, di ba? Sige na ligbalik na nga do. Ang pag-aplikar na ng mga igsoon, kung saan man madungog nimo na wala buhata, wala gyapon mga igsoon. Ingana sa ko sa igsoon, sa una doon ay madungog na kung magwali, sige na ligbalik ni. Pero di ay sa diha din mo i-aplikar, pinakadabis daigit ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Mutungo magalit ka sa pulong ra sa tao, di ba? Unsa na kay Jesus Kristo imong tumanon. Naging din mong pulong kay igsoon sa John 3:16, naging din kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod dinhi gihatag niya ang iyang buktong anak. Tanawa ra mga igsoon. Ikaw lugar igsoon, tanong ta ka, doon na kay anak, yung ba sang ihatag ngadto sa katawhan aron magpalangsang dito sa krus? Dili nimo na makaya magsuod. Pero si Parigad, iyang gipadala ang bugtong aning anak sa kalibutan aron ang tanang tawo sa mutuo kaniya dili malaglag kung dili makabatud og kinabuhi. Mo kana mga igsoon, hayay kayo ang mga tao din sa kalibutan ng igsoon, kung ikaw naminaw sa pulong sa Dios, kung giaplikar nimo, hayay ang imong kinabuhi mga igsoon. Padayon to mga igsoon, ngin resumpay aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Mao kana mga igsoon, dako kayo ang gugma sa Parigad. Iyang bugtong anak ipadala din sa kalibutan mga igsoon.
Pero ikaw gigugma, madaotan ka man diha, o madili, o maayong buhat nimo, gigugma ka sa Ginoo mga igsoon. Kitang tanan, gipakamatyan din sa kalibutan, gipakamatyan kita ni Jesus. Niyang dugo, ni gawas, aron atong sala, mapapas ang tanan. Mo ka na mga igsoon. Karon di usang mga anak sa Ginoo mga igsoon, unya na magpadawat